Recorded by Dolly Pan. Drama presents. Mga bata! Amen ni Kuya Julian! Kamutan ninyo ang mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinailan mo katawa kay masundan og langaw ang iyong baba! Asuhin ni Kuya Julian! Sige! Panglingkod mo! Palihog mga bata kay Dura ko espesyal nga asoy para ninyo gigan ni Kuya Julian ninyo! Paminaw mo! Mauni istorya! Niyantong karang panahon tunay agta nga usara kabuok ang mata! Kalibutan ka mga bata, ako'y hatak libo. Isa mo ninyo tagtakumigo! Ako'y hatak libo ang ako. Tus! Og dito nagkasunog nag-amigo ang tangaw sa mata o kang butang bata. O unya pa yun? Uy, kisa man itong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Julian. Ang bulan na bata, malipay ang gulang. Ang bulan na bata, hinanay binangga. Sa mag-eskwela, sige teacher malipay. Ka mga asoy nga kay bulungan, para nato nga mga bata. Ang bulan na bata, ni tatay mo tumaan. Ang mga asoy ni Kuya Julian. Mga bata, ang atong paminawon kining sugilanon nga sinulat ni Kuya Leo Manlanan. Direksyon si Ate Marites Albor. Galit ka ninyo sa Amen Drama. Mga asoy ni Kuya Julian. Recorded by Dolly Pan. Dawaton ta na lang nga ingon kita ni ini nga klase sa linalang anak. Ang importante nga nagpapilintang. Dawaton ta na lang nga ingon kita ni ini nga klase sa linalang anak. Ang importante nga nagpapilintang buhi ining kalibutan. Mas may pagmamatay na lang ko, Nay. Kaya aron matapos lang akong pagkamangtas ka ungo. Ngaway kaluoy nga mapatay og tao. Aluna, Maura magyahapon na mahitabo na to. Mamatay ra magyahapon ta. Kaya nakasiguro ko nga sa dili madugay, Nay. Daghay na unya ang mga tao nga mutungas dinhi sa lasang aron patyon ta. Busa mitra sa iyo pa. Aron dili mapunan ang akong mga napatay. Mas may paog kita ang mga matay. Aluna, ayaw pa nga duya ang sayo mong kamatayon. Magunsa naman lang unya ko kung mamatay ka. Bugtong ko ikaw nga paglaom nga mabalik ang akong kalagsik. Lima ka kasing-kasing na lang ang kuwang aron mabalik ko sa akong kalagsik, anak. Panay. Gibati ka gyud ka dili na ko ganahan nga mapatay pa og tao. Ayaw pagpati o kaluoy sa mga tao nga imong patyon. Ako ang kaluoy kay imo kong inahan. O sige. Ikaw ang matuman. Kay pinangga ta ka nga inahan. Panay. Dili na ta magtugay dinhi. Dili ko gusto nga kun mahimo na unya kong mangtes nga ungo. Nga ikasugat ko ang lalaki nga ako nagustuhan. Dili ko gusto nga siya ang ako mapatay. Dili, Nay. Sa nabati ko ni Alona, may lalaki siya nga nagustuhan. Dili ko musukot ka ba higugma siya og usa ka lalaki nga dili sama namo.
Dili ko musukot. Nalubong na gyud si Pedro nak. Ug ikaw gyud ang gibasol ni Tiria nga gibuno sa mantas nga ungo sa lasang ang iyang anak. Purbida. Dili na ako sa mabasol tay nga usa ko sa iyang basulon. Kay ako manggod ang miadto sa ilang bahay aron hagdon og pangahoy si Bay Pedro. Ay, mao ba nak? Ikaw di ang miadto sa ila ron hagdon og pangahoy si Pedro. Purbida. Utay, apano ko gusto nga tumi mangahoy sa tiilan sa lasang tay. Pero si Bay Pedro ang kursunada kaayo nga adtumi dito mangahoy. Uy, mao ba nak? Oo. O biso ko talasag ko. Apan giingnan ako siya nga dili may pangitngit. Apan sa diya mingitngit na dili pa mi siya gusto muli. Kay huton ko niya bugha ang dako nga punuan sa patay nga kahoy. Hey! Hey! Purbida! Kanusa magkaha mamatay ang mangtas nga ungo nga nagpuyo diha sa lasang. Aron wa na sunod pang mabiktima. Tay, ang kapitan dahil sa itong baryo, tay. Di ba siya magidanta ang dulid akong ikatabang? Aron masulban yung problema, ha? Ah, kapitan. Siya ginunta. Apan sa dihang among giadto. Purbida na hadlok man pud siya nga misud sa lasang. Yo! Uy, Yukanar! uy. Gawantan! Baya, si Idi man ang nanawag na to sa layo, Anton. Ang imong igagaw nga anak ni Manoy nga tuwa puyos lungsod. Maayo kay naduaw siya din sa atong sityo. May pasiya. Kay toras layo. Di gid mahitabo nga mabiktima siya sa mangtas nga ungo. Ay, mao. Tawag ka. Gawin eh! Go! Idi! Maayo kay naduaw ka din sa mong sityo, oy! Idi, gol! Dali ikaw! Maudi ay nga ni Aka Idi. Gul idi, no? Kano pa magi ka nag-ari, oy? Palagsa lang. Kining, go. Usa man, mobilar unta ka sa haya ni Bay Pedro? Oo, pero nalubong naman ko na siya. Eh, Purbida, luoy kayong amigo ninyo. Kay siya ang gibiktima na usap sa mangtas nga ungo sa lasang, Purbida. Bida, no? O sa mga wag ginahimo ang kapitan nyo din, he? Anong problema ni Tio Kanor? Gawantan, wag ginahimo ang kapitan? Ay, wa, gyud ay, wa. Mahadlok siya nga, mutunga sa ibabaw nga, tuwa mahimutang ang lapad og siot nga lasang. Kining gaw, gawantan. Unsam ni katinuod gaw? Kamu mo ko na nagkuig Bay Pedro diyang gibalbal Bay Pedro sa mangtas nga ungos lasang. Tinuod ba nga, diha ka? Sa diyang gipatay si Bay Pedro? Tinuod ginagaw. Gani, ako man untang gihamag sa mangtas nga ungo. Mihamagin siya nako. Diyang iya ko nga gigunitan. Nagtinutukay pa manggani mi. Siga kay sig mga mata. Ngilad kay sig naong. Ug klaro ginako nga usa siya ka babae. Uy, Purbida, mao ba di, nak? Babay ang mangtas nga ungo sa lasang. Babae gaw? Oo. Abi magkanin ako kako iyang patyon. Apan nahibulan ako. Diyang iya kong gigunitan og mayo. Ang akong liog. Ug nagtinutukay mi. Kalit man ko niyang gitukmul og kusog ayo. Nalamba ko sa yuta eh. Ug natumba ko. Ug kalit siya nga nahimong langgam nga dako kayo. Ug milupad palayo nako. Ug gigukod si Bay Pedro. Ug si Bay Pedro ang iyang gipatay. Hala, Purbida! Uy, karon pa malagi kami sulti na ko, anak. Ikaw day ang una nga gihamagas mangtas nga ungo sa lasang. Ubuha kaniya dayo na og patay, Purbida! Utay, Hala kaw! Hala! Basin og naibog nimo ang mangtas nga ungo sa lasang. Mga wa kaya dayon na og patay. usa. Ang mangtas nga ungo sa lasang naibog nako. O karon sa dili ba mo padayon, pahinumdom sa ta, ha? Ang butan na bata, malipay magulang. Ang
binangga, ilanay binangga. Ano ang supay sa kong asoy kaninyo? Purbida! Naibog ni Anton ang mangtas nga ungo. Mauna! Dako gyud ang posibilidad yo. Nga naibog ni Gaw Anton ang maong mangtas nga ungo. Ano na ani ha? Ha? Ako muna na. Ikaw. Ikaw iyang nagulitan og una. Og ready na siya aron habhabon ang imong liog. Apan kalit ka ning gitukmol og kusog. Og dali siya nga mipalayo. Og si Bay Pedro ang iyang gipatay. Unya, be. Unsa man? Sa umay to pagsabot, be. Sa umay to pagsabot. Hala ka. Bitaw no. Ano na ani ha? Ha? Ako muna na. Ikaw. Ikaw iyang nagulitan og una. Og ready na siya aron habhabon ang imong liog. Apan kalit ka ning gitukmol og kusog. Og dali siya nga mipalayo. Og si Bay Pedro ang iyang gipatay. Unya, be. Unsa man? Sa umay to pagsabot, be. Sa umay to pagsabot. Hala ka. Bitaw no. Purbida! Nganong iya pa man kang gitukmod og si Pedro ang iyang gigukod og gipatay. Purbida! Gaw! Besa nung saon ako guna-una. Klaro yun. Naibog siya ni mo, Gaw. Mo nga, wa siya makahimo sa pagpatay ni mo. Ako? Naibgan sa mangtas nga ungo sa lasang? Purbida, tirya? Nagtirya? Ikaw ang muadto sa lungsod ng Tirya? O ikaw ang makigsultis, Mayor? Oo, hangyoon ko nga tong mayor. Gasiya na mo pa daw daghang pulis nga mao'y mutungas das ibabaw. Din ana mahimutang ang halapad og siot kaayo nga lasang nga gipuy-an sa mga ungo. Aron mamatay na kanang ungo og dili na makapamiktima pa. Kaning ng Tirya, dili maikaw ang imong buhat na agod. Kung dili, ang ato yung kapitan din is... Hangyoon ko nga tong mayor. Gasiya na mo pa daw daghang pulis nga mao'y mutungas das ibabaw. Din ana mahimutang ang halapad og siot kaayo nga lasang nga gipuy-an sa mga ungo. Aron mamatay na kanang ungo og dili na makapamiktima pa. Kaning ng Tirya, dili maikaw ang imong buhat na agod. Kung dili, ang ato yung kapitan din sa tong baryo. Humanata mo dool sa kapitan. Apan hasta siya. Mahadlok nga mutunga sa baong lasang. Dili man siya mutunga sa lasanggod. Ang buta ko pasabot ba nga, sa'yo mo adto sa mayor. Kay mahadlok man siya nga, mangunay og siya mga tanod. Padungot sa babaw. Ang pag-atubang lang sa mayor ang iyang buhaton ng ayaw lang ka, uy, ayaw ka. Ang kapitan kinuhimuan na, uy, kay siya may amahan sa tong barangay. O mao, hala, atoon ang kapitan. Ara atong sultihan bahin ni ini. Patay na ang akong anak. Wa na ko'y mahimo pa. Buhaton ta na lang ang pagsumpo kaniya. Aron wa na laing mabiktima. Ay, dito na lagi taon ko. Ako nang giadto ang mayor sa kay gayon yan. Apan di mi siya mutuo nga dunay mangtas nga ungulya sa bawang lasang. Apan nga nung di man siya mutuo, kapitan, nga may nangamatay naman dinhi, nga ang mga ungo sa lasang ang mipatay. Bitaw ka. Kitang tanan, uy. Musaksi ta. Nga tinuod gid ko dili ungo nga mangtas diha. Purbida, kuwang lang tingali siya sa pagpasabot ni mo, Kap. Bitaw, kapitan. Ako mismo musaksigid ko nga doon naging mangtas nga ungo diya sa lasang. Ako gud ang unang gilayog sa ungo. Apan iyan ako nga gitukmod og kusog ayo. Ug si Bay Pedro ang iyang gigukod o gipatay. Kusa? Ikaw ang unang nga gilayog sa mangtas nga ungo. Apan iya kang gitukmod og kusog. Ug si Aling Pedro ang iyang gigukod o gipatay. Oh, tinuod ka na, kapitan. Testimony gid ko ana. Imposible na pagkasultiya. Ikaw nagiunta nga angay niya patyon. Apa ganong iya pa man kang gitungkod. O si Pedro ang gigukod o gipatay. Nagtuo lagi ko, Kap, nga ang mangtas nga ungo, naibog niya. Mga wasa na yun nagpatay. Gusto. May punto ko sabsi mong gisulti, Mahimong nagkagusto ni Anton ang mangtas nga ungo sa lasang
Mao nga, wa kaniya dayunas papatay. Kapitan? Nakagusto ka nako ang mangtas nga ungo? Oo, Anton. Nagagusto mo ang mangtas. Busa, dako ka og ikatabang aron mapatay siya. Ha? Mao ka. Busa kung musugot ang mayor nga tungason ang lasang sa ibabaw, kinahanglan nga dadun kanila. O ikaw ang himuon nga paon aron madakpan og mapatay ang mangtas nga ungo sa lasang. Unsa? Ako? Ako ang himuon nga paon aron mapatay ang mangtas nga ungo sa lasang? Ako? Ako ang himuon nga paon aron mapatay ang mangtas nga ungo sa lasang? Oo, Anton. Ikaw ang himuon nga paon. Kung makita na nila ang mangtas nga ungo, ikaw na ang mutuo sa mangtas nga ungo. O panguyapan mo ang mangtas. Pag-iistoryahan mo siya. O kung makikistorya siya ni mo, diya mo doon na yun ang mga pulis aron rakrakan kini sa mga bala sa ilang pistola. Ay, Kap. Ay, hula-hula ra na ni Idi nga. Naibog na akong mangtas nga ungoy, Kap. Dayunon palang ko niya og patay ko mo dool ko. Patay ko di oras. Di lagi kaya patyon, kaya naibog pa siya nibo. Mau, naibog man. Purbida, murag mahugman sa peligro ang kinabuhi ni Anton. Ana, oy, kapitan, oy. Di lang sa kumusugot, oy, di sa kumusugot. Bitaw, Ay, anak yun tay. kung makita na nila ang mangtas, diretso na lang kini nila og pusil. Oy, ay nalagpadula si Anton, kay basig siya na hinon ang patyon. Ay, di lagi. Di siya patyon. Ako lang ko nagsulti ko. Kung gipatay pala siya, wala Anton ang tahigayon na nga gipatay na sigaw Anton. Ay, ayaw lagi gaw. Unsa man ka, oy? Ay, Unsa man ka? Ha? Unsa man ka? Gaw. Ipapatay ko nimo. Gaw. Gaw, ayaw naggaw. hoy, Matay. hoy, Edigol, purbida. Tiyo. Kung gusto ka, ikaw lang kahikuyog sa mga pulis aron maoy himuong paon. Ha? Unsa ka man taon, uy? Tiyo sa doy. Agaw nini mo, agaw. Tiyo, nga nung ako man sad, ha? May diri na ko naibog ang mangtas nga ungo. Di man siya nigaw Anton naibog. Basta, kay dili ko mosugot. Bahala way mga pulis nga mutungas sa lasang. Basta dili ko mosugot nga ako himuon nga paon. Dili ko mosugot, kapitan. Purbida, mao ba? O, tiyo ka nun. Di naman managad ng kusgaw Anton, uy. Sukad na nga, naabot gi ka sa barangay hall, nga nakikita sa kapitan. Ay, mauna diha. Ikaw man ko'y nagsulsul nila nga si Anton mo'y ipaon sa mga pulis nga mutunga sa lasang aron patyon ang mangtas nga ungo. Idigol, purbida, Tiyo. inay mo dipinsa ka aron dili na mahitabo. Ay, unsa ba? Ha? Nga ikaw na mahinuoy nagsulsul. Mura ka manoon og nagtukmol niya aron siya mamatay. Bangag ka silong. Diyo, sad, uy. Wa man ko magsulsulgod. Ang kapitan minamong anak god. Dili bi ako, ha? Sumagod. Diya man gyud ka sa pagsulti sa kapitan. Nga sigaw Anton ang himuon nga paon. Igor man ko ni sulti. Nga naibog nga mangtas nga ungo. Nya, hay may sulsulan na. Ay! Huy! Purbida! Mubiyak lang ko din iti, uy. Balik lang ko sa lungsod, uy. Lain ka ng anhi ko tipo ninyo. Nya, si gawon ton. Di na mamanagad na ko. Ay, purbida! Ayaw pagbiya, oy! Bueno, hey! Hilak-hilak baya. Dako na di mong kabaw mo, hilak ka pa. Sige na lang. Bueno, dinhi ka na lang, ha? Akong pakiksultihan si Anton. Dinhi ka lang, ha? Ayaw pagkiat dinhi ka lang. Ayaw yun pagbiya dinhi, Digol. Wa man ko masuko ni Gaw Idi Gultay. Nahibos lang ko niya ba? Nga mura bag di pabor mahinuon siya nga ipaon ko nga tos mangtas nga ungo, nga tos lasang. Aron nga kini mapatay sa mga pulis. Di kisabay di mahiubusan na tay. Hey, purbida nak, purbida. Wa baya magsulsul si Idi sa kapitan nga ipaon ka sa mga tao nga mutunga sa lasang
aron patyon ang mangtas. Si Kapitan, mao to'y namong ana, dili sigaw idini mo. Di kabati ba ako dihang namulong ang Kapitan ana? O lagi. Si Kapitan ang namong ana. Pero misigunda man gud siya sulti sa Kapitan. Nga mas maigod nga ipaon ko nuko aron mapatay sa mga pulis ang mangtas sa lasang. Gaw. Pasayloan lang ko gaw kung nakahimo kung saan mo. Paduol din Idigul, paduol. Otyo. Gaw, Idigul. Pasaylo atong si agaw ni mo Idigul. Kung nasayop man. Mahal ta ka kung igagaw. Digul. Ug di kong sugot nga mamatay ka gaw Anton. Mahal ka ni mo igagaw ni mo Idigul. Pasaylo ako. Kung nasayop man ko gaw. Gaw, Idigul. Aluna, anak, Nay? magsulti ta. Nay? May gusto lang kong klaruhon diha nimo. Unsa ka na, Nay Darcy? Unsa ka tiduod katong nabati ko nimo. Nga may lalaki ka nga nagustuhan dito sa ubos ning lasang. Ha? Mao ka na tinuod, Nay. Sugad ko lang makita ang maong lalaki. Dili na siya mawa pa sa kung wana-wana. Gibati ko gid nga. Ginahigugma ko niya, Nay. Aluna! Sa dili ba ko mapadayon mga bata, pahinumdom sa ako ka-importante kay ni. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. O karon na niyang sumpay sa kong asoy kaninyo. Mao ka na, Nay. Gani, dahil napatay ko ang katapusan kong gibiktima. Dili gid siya ang una ko nahamagan og nakuptan ang liog. Aron habhabon o suyupon ang iyang dugo. Apan sa din nagtinutukay naming duha. Galit nga nalukmay ang ako kasing-kasing. Ingon sa nawad-an ko og kusog aron patsyon siya. Mautong gitukmon ako siya og kusog. Ug ang iyang kuyog ang akong gigukod. Ug mo'y akong gipatay. Ug gikuhaan siyang kasing-kasing. Aluna, dili ba ayo nga may kukmak ang usa ka tawo nga dili sa manato? Kinahanglan nga patyon mo ang gugma mo sa maong lalaki. Kay siya unya ang makaingon sa hinanali tang kamatayon. Nay Darcy. Salamat gaw ha. Wala ka masuko ni mo igagaw ni mong si Idigul. Digul ko ka. Mana ko masuko ni mo gaw. Ego lang ko nga nalain ni mo ba. Digul man ka. Idigul. Nalain ko ni mo kay mura magukag ka ng sa may abiba man ka hinong sultis Kapitan. Nga ipaon ko nga tos mangtas nga ungos lasang. Tinalain ko ni mo. Sagdi lang gaw. Kung doon na ganin mo anhin niya, labi nag mga pulis. Nga mukuyog ang Kapitan. Usakos mo babagaw. Aron dili kang lahimuon nga paon. Oh. Salamat kayo, Gaw. Oh, Gaw Digol. Gaw. Tana, kuyog tana. Akong ipanghatod ang mga binangan nga kahoy sa mga tindahan. Sa ako mga suki dito sa Pikas Barrio. Ha? Ano ba sa makakwarta ta? Ha? Sige, gaw. Makakwarta, makakapil. Kuyog ko ni mo. Tabang ko ni mo deliver ng imong mga binangan nga kahoy. Malagi. Tana, hapon na ba? Kasi magabhian na sa ta. O ikasugat na sa natong mangtas nga ungo sa lasang. Nga kalit lang niya mo atake, simbak ko lang yung tahon. Dili na ba na mo pili ang oras sa mga kuan kanang mangtas nga ungo? Dili na mo pili oras eh. Kay katong kami si Aning Pedro. Alas 8 pasado pa lang sa gabi eh. Kalit na siya nga may atake. Mo ba? Sigaw tala. Aron di ta magabhian.
Purbida, kadagko ko na ng pagkabugkos mga kahoy. Madaog na ninyo. Madaog nila mo tayo eh. Digol ko. Duha kadag ko nga bugkos sa binangan nga kahoy tay, kaya ra kayo. Upat kitindahan nga mo hatan ini. Di ba? Muna. Gaw digol? Oh, kaya ni na mo. Digol ko ka. Kusgan mo ko. Nala, sige, idigol. Sige. Tiyo. Lakaw na mo. Aron dili mo mangit-ngitan inigbalik ninyo din eh. Oo, tay. Gaw idigol. Tara. Ato na ta. Tara! Salamat din bayad sa kahoy nang ha. Aris ako. Ato na ko si Agaw Idigol. Nga akong gibilin sa pikas tindahan. Hapon na rabada. Magdali ko. Aron dili may magabian si Agaw Idigol. Balik sa mong sityo. Sorry ha. Sorry kay miss ha. Wala ko tuyo ah. Wa man ko makabantay nimo. Okay ra, oy. Saasad na ako kay wa ko magtanaw nga may ikasugat ko. Kagwapa niya. Sige dong ha, ari na ko. Miss, kadit lang. Pwedeng makigila-ila? Ako din si Anton, ikaw? Ako si Alona, og unsa, ha? Gwapo ka. Og sa tanaw ko nimo, buutan ka. Ha? Ikaw, guwapa sad ka. Miga na ta, ha? Oo pa. Taga din man day ka. Ang butang ko ipasabot ba, asa ka magpuyo? Na ako diya magpuyo sa sityo kay Mito. Ha? Ako miss, taga sityo kay Mito masad ko. Wala lagi ko makakita nimo. Nakaila man ako ang tanong mga nagpuyo diyo sa among sityo. Kuan kanang na ako magpuyo sa ibabaw sa lasang. Unsa? Ikaw nga magpuyo sa lasang? Ang lasang nga gipuyoan sa mangtas nga ungo? Una-una nga naguluhan, mangtas nga ungo sa lasang. Ikaw, guwapa sad ka. Miga na ta, ha? Oo pa. Taga din man day ka. Ang butang ko ipasabot ba, asa ka magpuyo? Na ako diya magpuyo sa sityo kay Mito. Ha? Ako miss, taga sityo kay Mito masad ko. Wala lagi ko makakita nimo. Nakaila man ako ang tanong mga nagpuyo diyo sa among sityo. Kuan kanang na ako magpuyo sa ibabaw sa lasang. Unsa? Ikaw nga magpuyo sa lasang? Ang lasang nga gipuyoan sa mangtas nga ungo? Oo. Sige ha. Aris ako. Ug usbon ko. Akong sa nga nagkabangga ta kay ako wa magtan-aw sa akong gilaktan nga may kasugat ko. Ari na ko, Dong Anton. Alona. Naghila ka? Kadit sa... Naghila ka? Wa man. Abi ni mo Anton. Inda ko kinang akong kalipay nga gikailat ka. Kay sukit ko ikaw makita sa unang higayon. Dili ka na mawa sa akong una-una. O ginala ikasulti ko. Kung mamatay magani ko. Gusto ko nga ikaw ang mapatay na ako. Usa? Arin ako. Alona, kadit lang. Ay sa pagbiya. Alona, magsulti sa ta. Kusog siya naglako palayo. Alona! Gawandam! Gaw! Huwag ko na siya makita. Human siya miliko anang tuong nga iskina. Gaw! Gawandam! Gaw! Kagwapa niya. Huwag ko makasabot. Sa akong gibati. Uy! Gaw! Sumito yung gipanulti. Uy! Gaw? Ulo! Uy, ano ka, uy? Gaw?
Muram kag tulala. Muram kag uwas mo ko galingon. Nga naman ka? Gaw, nakakita ka ba itong babae nga akong gikasulti? Nga daling mibiya palayo? Oo, di kaya na kong klaro, kilayo mo ko. Pero kinsam tong bayan agaw, ha? Tanagaw, mamauli na ta. Ha? Huwag ato ta sa bahay magsulting tarong. Tanagaw, idi. Purbida, ay salamat. Intaon kay wa mo magabig. Uli gikan nga nagbaligya sa mga kahoy. Ay, nagdali, mityo, ay. Lisod na kong magabian pa mi. Basig, kalit kami at kiyo sa mangtas nga ungos lasang. Ay, bright kag yun. Idigol, bright kag yun. Ako na idigol ko. Ay, Anton. Nag-usama ka, ha? Baya, di mo mura ka magwas imong kaugalingon, doy, oy. Kuantay, wa mantay. Kuan, yo, kanang doon na siya giila-ila dito sa among gatagkahoy. Dito ka ba? Ay. Klaro kay nga kadtong babayhan na ang iyang gigugma. Nahigugma na siya, tiyo. Mao ba? Uy, purbida! Kadali, sabgot niyang mahigugma. Mao paghani pagkaila niya atong babayhanan. Baya, bagag sa ilong. Mga na tayo eh. Doon na bida ni Gaw Idigol. Lutong daan. Ay, kinahina niya kib-kib eh. Ginagmay. Usap-usap na. Nasa'y puso. Ano tayo? Mga na ta. Gaw Idigol. Nagpalit mo sa kadubong manok niya. Adobo sang baboy. Uy, baya, kalami ko na nahala. Sige, kay gigutom na pugoy. Mga una pa. Nalipay yung kaayo ko nga. Nagkailaw nagkasulti na mi. Anton day ang iyang pangan. Maayo kay ni ka na, Alona. Nay? Kaganina ra ko nga wa makakita ni mo dinhi sa ato. Misusisad ko nimo sa gawas ug uha ka. Diin kakikan, Alona. Ha? Nay, kuan kining... Diara man ko sa gawas, Nay. O ako mula ka og layo. Namakaka. Bisag wa ka pa musulti. Apan nakasiguro ko nga milugsong ka sa ubos. O gigamit mo ang imong gahom sa pagkatagulilong. Ug adlawan nga dako nga dili mo maggamit sa kagabion. O bitaw, Nay. Milugsong na ko kadiyot sa ubos. Apan wa ko magdugay. Kaya nasayod ko. Nga... Usa ka oras na lang ako nga magamit ang gahom sa pagkatagulilong sa adlawan. Igura ko nga nakikita og nakigsulti sa lalaki nga akong gigugma. Nga mao si Anton. Di lagi ko musugot nga mahigugma ka og lalaki nga dili sama nato. Pati ang gugma mo sa maong lalaki. Dili ko magkahimo sa pagpatay niya, Nay. Dili, Nay Tarsing. Malipay magulang ang butan nga bata hinanay binangga. O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Kung dili ka makahimo sa pagpatay niya, mamihata ining dapita. 5 ka kasing-kasing sa tao na lang ang akong kanon ug mabalik na sa hingpit ang akong kalagsik ug mabalik ang tanan kong gahom. Busa karong gabi, pamiktima na usap og tao. Kung makada ka og daghang kasing-kasing sa tao, kana ang mas labing maayo. Aron mamiya nakita ining dapita. Aron dili mo na makita pa ka ng maong lalaki nga imong nagustuhan. Nay! Unsa? Ingon ni Ana ang tanan nga gisulti sa babae? Nga imong gikaila ganing adlawan? Ha? Gaw Anton? Ubay. Ubay naman. Gaw di ay. Nakuno siya magpuyo sa lasang nga gipuyan sa mangtas nga ungo. Halagaw! Dili ka? Nga kadung mo ang babae? Maong mangtas nga ungo nga daghan og ipatay dinhi sa atong dapit. Mausa na akong gituan.
Gaw idigol. Apan kung siya manggani ang mangtas nga ungo. Dili kong sugot nga mamatay siya gaw. Oh. Kay sa una ko pala pagkakita niya, gibati ko nga nakagusto sa ko niya. Na, mura gidangat. Nakasiguro ko nga siya gid ang mangtas nga ungo gaw. Kay misulti man siya nako nga iyan ako nuko nakita. O dili na ko nuko mawa sa iyang hunahuna. Kung mao, siya yun, gaw Anton. Di ba nga, mo may sulti mo nga, Sir Lihang, gigunitan sa mangtas ang imong liog. Wa ka ni dayon naghabhab sa imong liog. O gitukmod ka ni kusog kayo. Nya, si Pedro ang gigukod niya o gipatay. O gaw. Hala, kung mao, siya gid gaw. Pero ngilaan man gutugnaw ang mangtas nga ungo gaw. Samtang si Aluna gwapa kayo. Unya buotan kay naong. Natural. Nilaan gid siya naong kay nitukar man yung pagkamangtas nga ungo. Halagaw, liktay niya oy. Basin og mutukar yung pagkamangtas nga ungo. Nya, na, lisod kay magkauyab mo. Patyon ka niya. Kung iya pa kong patyon gaw, adto ron tahi gayon na nga iyan ako nagunitan. Oh, tuod no? Ha, unya. Unsa may hinungna nimo ha? Gaw, ugma sa sayong buntag. Mutungas ko sa ibabaw. Oh, Suoto na ko ang lapad kay nga siot nga lasanggaw. oh, Pangitaon ako si Aluna. Gibati na ko nga nahigog magikunyagaw. gaw. Pusa, awhagol ko siya nga magpalayo ni Ninapita. Aron di siya mapatay kung doon na may mga pulis nga mutungas sa lasang aron patyon siya. Gaw Anton. Gaw! Hala, gaw. Nagkakubot ang mga tao sa gawas. May gipatay sa gulong nga tao. Ang mangtas nga ungo. Hala, si Pedro. Oh, si Pedro man, ratol ko na. Si Pedro, nagpalungan eh. Perbida. Hey! Adun! Pumida, uy! Hey, Idigol! Tinhilang mo, ha? Ayaw pagawas, kay may gipatay na sa samantas nga ungo sa lasang. Ug duha ka tao na gyud ang iyang gidungan ug patay. Hala! Tay, nagdaka ng pinuti. Pinuti. Na, nangisog na ang mga tao sa atong dapit. Ilang gigukod ang mangtas nga ungo, kailang patyon. Usa, mutabang ko sa pagpangita sa mangtas nga ungo. Tagod-tagoron ko siya ining pinuti. Kung ako'y makadakop niya, dinilang mo. Ayaw mo pagawa sa payaga. Dinilang mo. Porbida! Halagaw! Halagaw! Duha ka tao gilang gidungan patay sa mangtas nga ungo. Ha? Nangisog ng mga tao. Lakip na si tatay ni mo. Ilang patyo ng mangtas nga ungo. Dili ko musugot nga mamatay si Aluna. Dili! Gaw! Ganon! Balik gaw! Balik! Hala! May dagan si gaw Anton. Balong sa gawas. Dili ko siya masugot na. Mamatay ang mangtas nga ungo sa lasang. Hala no! Nahigugma si gaw Anton sa mangtas nga ungo sa lasang. Mga bata, malipay magulang. Hala! May dagan si gaw Anton. Balong sa gawas. Dili ko siya masugot na. Mamatay ang mangtas nga ungo sa lasang. Hala no! Nahigugma si gaw Anton sa mangtas nga ungo sa lasang. Mugawas ko ni Spayag ko eh. Mugawas ko. Pero, di lang ko mugukod di. Gaw Anton, anak ko silong. Maniid lang ko sa mga pangitabo. Di yung ko magpalayo eh. Aron ko na, kalit na mo tungang mangtas nga ungo. Mudali din ko sa kasod sa payag. Ay, wag yun na tubab siya bangtas ka ungo sa lasang. Dali kining nahimong langgam nga dako. Dako kayo og bilupad palayo. May grabe na gyud ang iyang kamangtas, Kapitan. Porbida! Kay duha na gyud ka tao ang iyang gidungan ug patay. Ug pulos gihapon, ukab ang ilang dugan. Oh, ikuha ay gihapon kini as kasi. Hey, Kap! Kumusta man yung pagukod sa mangtas nga ungo sa lasang? Anton, wa kini madakpi.
Dali nga nahimong dakong langgam nga itom og milupad palayo. Mao ka na. Among isunda iya pagdupad. Apan, wa na mo masundi pa. Abi ko mag-isog yung kayo siya. Salamat, Alona. Kay duhag yun kakasing-kasing sa tao ang imong nada karong gabi una. Tulo kakasing-kasing na lang ang kuwang nga akong makaon. Ug mabalik na ang akong kalagsik ug ang akong gahom. Nay, gibati ko kaluoy sa mga tao karon nga ako napatay. Ug gisuyupan ko og dugo. Ug gikuhaan ko sa kasing-kasing. Ayaw lagi pagpati o kaluoy nila. Sagdi lang, kung mahinpit daw niya ang akong kalagsik, ug mabalik na ang akong gahom, mo relax ka na. Kaya ko daon niya ang mangita ug akong mapatay. Dili na ko mapatay, Nay. Dili na, Nay. Tapuang ka na ba, ha? Kung dili ka mo patay og tao, magluya. Magluya ko og mawagtangan sa kusog kay dili ka makasupsup og dugo. Nagkasuway na ko, Nay. Nga usa ka hayop ang akong gisuyupan og dugo. Napusog man gihapon ko. Ayaw na lang pagmantinil og dugo sa pananap. Dugo sa tao ang imnunta. Kuwang nga itong kalagsik kung duko lang sa hayop ang imnon ta. Basta kay dili na ko, Nay. Dili na ko ganahan pang mapatay og tao. Kay mga kailara sila sa lalaki nga akong kimahal. Kung hingpit daw niya nga akong kabaskog, mamiya dayon kita ining dapita. Harun dili mo na magkita ang maong lalaki ug imo na siyang malimtan. Nasuya ko sa ubang mga babae sa ubos. Kigawas nun sila nga magawas-gawas. Ug dili mahimong mangtas nga ungo panahon sa kagabion. Dako nga akong pagbahay nga nahimo kong ingon ini, Nay. Aluna. Disultihan ka din ni ikaw, Edi, sa tanantay. Oo, Antonio. Purbida. Hey, unsa ba kini nga? May usa ka babae nga gwapa ang gikaila nga imong nagustuhan. Ug dako ang imong pagtuo nga siya ang mangtas kay anaa siya magpuyo sa lasang. Sigurado na ko kasi Aluna gyud ang mangtas nga ungot, ay. Ug gibati na ako nagagusto siya nako. Ay, Antonio, hinubyagon. Ay, sa kaman gani, kung usaman gani, kamangtas ang maong ungo, nga gwapa ang itsura, nga nagpakita nimo, ug adlawan nga dako, adlawan nga dako, yun. Mituo na gyud ko, nga nakagusto siya nimo. Mao nga, wa kaniya patya atong higayon nga, iya kang gihamagan. Apan Anton, purbida Antonio, hey, dili mayong makagusto ka. Ha, dili ka mayong makagusto ka usab niya. Kay usa siya kamangtas nga umo. Ha? Kung unsa man gani, ha? Paminaw, kung magpakita siya nimo pagbalik, patiya siya. Patiya siya, Anton. Dili ko makahimos pagpatay niya, tay. Gani kung magkita mi pag-usab, dahil ako siya sa kong gugma. Purbida! Ug kung magkauyab mi, ipalayo na ako siya ng dapita. Aron dili siya mapatay sa mga tao. Dadun ako sa glayong dapitay. Ug ako siyang himuon nga asawa. Purbida! Anton, naun sa ka ba? Ha? Naun sa ka ba taon? Mga asawa ka o usa ka babay nga usa ka mantas nga ungo. Dili ko musugot, ha? Oras nga ako'y makakita sa maong babay ug adlawan nga dako. Ako'y mupatay kaniya. Patyon ko ang mantas nga ungo sa lasang. Tay Mangkanor. Ang butan nga bata, malipay magdulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo.
Kung gilumay ka man atong babayhana, mao nga nahigugmah ka niya, Anton. Ha? Ako'y mo santa niya, Antonio. Ako'y mo patay niya. Kimani ka na, Anton! Kurbida! Dili ko musugot nga lang mapatay si Alona. Lipaton ko sila si tatay o si Gaw Idigol. Muhilom ko sa pagbiya din sa payag. Aron kumutunga sa ibabaw din tuwa mahimutang ang halapan o masiot nga lasang. Magigistorya kong tarong ni Alona. Daykan ko siya sa kong gugma. Ug kung moingon na siya nga sigid ang mangtas nga ungo, unungan ako siya. Mukuyog ko niya ug magpalayo kami ni Dapita. Unsa? Purbida! Mao ko ni gisulti sa babae nga to ni Gaw Anton tiyo. Human ko na ni kini misulti nga tuwa sa salasang magpuyo. Miingon kini ni Gaw Anton nga dili ko na siya gusto nga laing tao ang makapatay niya. Mao ko niyang gusto nga si Gaw Anton gyud ko ni mo patay niya. Yamat ra. Ako pa'y gisultihan ato gipatay ko dayon sa diretsyo. Paminaw na ko tiyo. Di sa tingin ka makahimo og patay oy. Gwapa kong kanbayan na oy. Purbida! Nga buutan kay tingog. Uy! Naghilak mi ko kini diyang namuong kani nga tong Gaw Anton. Nga gusto siya nga si Gaw Anton yung patay niya. Naghilak siya nga namuong anak tiyo. Uy, kun mao. Di kamluoy na. Kun mao kuan kini naluoy murag naluoy pero kun mao nag-abot gyud ang duha nila kapagbati Idigol. Pareha sila nakagustos usag-usa. Mao. Purbida, basta lagi. Kung ako'y makakita ng bayhana, tagud-taguron ko dayon siya sa hait kong pinote. Ay, makahimo ka lang. Gwapa man. Gwapa dahi, gwapa. Ang pinuti na ko, Idigol. Na di mo ila gwapa. Basta lagi, patyon ko yun siya kung ako'y makakita niya. Yok, man kalor. Niyan ako sa tiilan sa lasang. Maayakin nalipat na ako sila si tatay o si Gaw Idigol. Putungas ko din si babaw o pangitaon ako si Alona. Kung magkasinabot gani ang doon na mo kakasing-kasing, hagdon ko din siya o ako siyang tabanon. Makigtaban ko niya o dadon ako siya sa dapit nga wala ing tao nga nakaila na mo. Wala ing tao nga mangita aron sa pagpatay niya. Unsa? Uy, Purbida, wa na si Anton sa gawas. Wa gyud yo. Bisag unsa nagsusi wa gyud. Asa man ka siya? Ay, tingalig. May pusta lang tong swertes. Bas, mutul ka. Tingali sag nangahoy. Adlawan pa man sa dron. Nagtuokot yo nga. Wa tong pusang sweltris. Nga wa sa itong mga huy. Unsa di ay? Kung wa mangahoy, wa mo pustag swertres. Din, ayang mintin nga 991. Asa man dahi siya? Buang na bitaw tiyo. Nagsulti siya nako. Tiyo, mangkanor. Nga mutungas ko siya sa lasang. Diya sa ibabaw. Aron makikita siya sa mangtas nga ungo. Purbida! Nabuang siya! Uy! Nabuang na. Unsa man? Ha? Maghikog siya? Kung dili makahimo og patay niya ang katong Alona nga mangtas nga dako, masin may kauban kini nga laing mangtas nga ungo sa lasang ug boy mo patay ni Anton. Aw, kunao. Kung dunay laing kauban nga mangtas nga ungo tong nga Alona, aw, klaro kay patay ito. Ha? Patay ito si Anton. Uy! So, anin lang tiyo. Unsa man? Pangajian na to daan yung kalagyo. Tutugog kag utok. Okay! Okay! Kanya herang bungulan kasi gagaw mo kay pataka lang yawit ng baba mo. Atuon ko ang kapitan. Magpatabang ko niya. Kinahanglan nga among tungason ang lasang aron makuha pagbalik si Anton. Nakasiguro ko. Nga dili siya patyon sa mangtas nga ungo. Dako ba gusto niyang mangtas nga ungo, tiyo? Ang kuyaw lang kung matakdan sa pagkamangtas nga ungo si Gaw Anton. Uy, Purbida, Antonio! Dili ko musugot, Idigol.
Ha? Dili ko makadawat nga mahimong mangtas nga ungo ang akong anak. Yo, Mangkanor! Kaganina pa ko nga naabot din sa lasang. Apan, wa ko makita si Alona. Tinuod ka nga niya siya din magpuyo. O siya ang mangtas nga ungo. Anton? Ikaw ba ka na? Alona! Ikaw? Tinuod gid nga niya ka din magpuyo. Alona! Alona! Ikaw pa ang mangtas nga ungo nga mipatay og daghang tawo sa mong dapit. Alona? Oo. Ako, Anton. Alona? Alona! Ikaw? Tinuod gid nga niya ka din magpuyo. Alona! Alona! Ikaw pa ang mangtas nga ungo nga mipatay og daghang tawo sa mong dapit. Alona? Oo. Ako, Anton. Alona? Gusto na ko matapos na nga akong pagkamangtas nga ungo din sa lasang. Dili. Dili ko masugot mamatay ka, Alona. Kay mahal ti ka. Managsama kita kibati, Anton. Mahal tasap ka. Mahal ko kayo ikaw. Anton. Uyab na ta. Istidi na ta. Dili ko angay ni mo, Anton. Apan mahal ta ka. Naibaw ko nga dili na ko magdugay ni ining kalibutan. Sige, uyab na ta. O gusto ko nga dili laing tao ang magkapatay na ko. Sibot mo ipasabot. Oh. Silyo. Kutsilyo ka nang gikuha mo sa bulsa sa imong sayal? Oh. Magdadaagod ko ini. Aron ko doon ay tao nga masaag. Masaag siyang tungas ini napita. Bisan adlawang dako. Ako lubaon og kuhaan siyang kasing-kasing ug ipakaon ko sa kong inahan. Apan karon nga ikaw ang niya. Dili ko makaako. Dili ko ikaw patyon. Hinoon ako. Ako ang gusto mong patyon, Anton. Ikaw ang gusto ko mutapos sa kong kinabuhi. Busa daw ato kining kutsilyo. Dungga ba ko tumang sa kong kasing-kasing aron mamatay ko. Sige na, Anton. Dili. Dili ko makahimo sa pagpatay ni mo. Dili. Mahal ti ka. Usa unungan ti ka. Dili na ko gustong mapatay. Dili na, Anton. Apan si nanay. Gusto niya nga mukaon pa og tulo ka kasing-kasing sa tao. Ayaw na ka nagbuhat pa. Magkuyog ta. Mulugsong ta sa ubos. Mamiya tayo ni Dapita. Tara, Alona. Tara. Oh. Ano mali. Ipati ko ang grabing kaluya. Kapoy ang pamati ko sa kulawas. Ingon no sa ini ang kipati ko diyang kilayasan ko sa kong pag-umangkon nga mangtas nga napatay sa mga tao. Dili. Dili. Si Alona. Basin iya ko gibiyaan. Dili ko musukot. Basin mapatay siya sa mga tao.
Kapoy, yun ang pamati ko sa kong lawas. Si Alona. Ay, magka. Si Alona. Yan na tas ubos. Ang akong kabalakan. Pasig makita tas mga tao nga nangita ni mo. Nakasiguro ra ba ko nga niningigayon na nanabi na si tatay sa mga tao sa kong pagkawa. Nasayod na siya. Nga may babae ko nga bangtas. Nga gianhi nga mao ikaw. Kun mao, may mga tao dayon unya nga mo anhi aron mangita nimo. Ug sigurado ko nga may dautan silang buhaton nimo kung ila ka makita. Oh, hala, tanaw sa unahan Anton. Daghang mga tao na paingon dinhi. Luna, unsa itong buhaton? Gamiton ko ang akong gahom sa akong pagkatagulilo. Usa ka oras ko ra kini magamit sa adlawon nga dako. Dali, kupos akong kamot. Aron dili ka na usab makita kung gamiton ko na ang akong pagkatagulilong. Kupot na yun sa akong kamot, Anton. Ay, kakutas yun. Purbida, wa din hing akong anak sa lasang. Bitaw na! Hain ka siya! Niyara siya sa palibot. Uba sumangtas ka upo. Ito na bita! Soto tagal na bita! Ito, suda! Tana! Ay, may kami sugot ang mayor. Nga, magpadaog daghang pulis, kapitan. Mayo kayo. Kaya sila sa mayor. 20 sila kabuk. Hala! Buto-buto sa armas! Uy, hala. Ilan ang tingaling kipusin ang bangtas ka umo. Diyos ko, masig maapil nilang pusil nga akong anak na si Anton. Anton, anak ko! Anton! Sa dili pa ang katapusan mga bata, pahinumdum sa takitriling na kayo na. Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O karon na niya ang katapusang sumpay sa kong asoy kaninyo. Uy, hala! Usa ka tiguang babae magkiniilang na patay! Purbida, uy, mauni siya ang naibgan sa akong anak. Matudining maong tiguang. Sawa pa na mo siya po sila. May anak ko no siya nga daga. Nga mibiya niya. Amon ta siyang pusasan human sa misulti nga sila ang mangtas nga ungo. Apan kalit siyang misinggit sa tumang kasuko. O kalit nga nausab ang iyang hitsura. Mingilan pag-ayong iyang naong. O nanubo ang tagas niyang tango. Mao nga amo lang siyang gipaarakan sa mga armas. Ay, Ginoo ko. Kung mao ka na, ay, milayas na ang anak sa mangtas nga ungo. O gidhang akong anak na si Anton. Wala tiyo. Kung asa manggayron sila paingon tiyo, nakasiguro ko nga mahimaw na sa unya nga mangtas nga ungo sigaw Anton. Purbida, di ko musugot. Dili ko musugot. Mulugsong kita sa bus! Wa pa silang makapalayo! Tana ka mo! Men! Move! Yes, sir! Tara! Magdali tayo lugsong sa bata! Tara! Purbida, ngit-ngit na lang. Apan wa gyud ato makita si Anton nga gida sa batang babae nga mangtas nga ungo. Tila kita ang pagkawaras paglaom. Kaya niya pa ang mapulis sa itong dapit. Wa pa mo biya. Kaya kasiguro sila nga niya pa din sa atong sityo ang mangtas nga ungo nga batanong babae uban sa imong anak. Anton yung anak ko. Yo kanor! Sigaw Anton! Uy! Sigaw Anton! Si Idigol, si Arong nagtawag. Si Anton ko no. Idigol!
Unsa? Oh, maulagyo. Doon ay nakakita ni Gaw Anton nga tuwa sa payag ninyo dito sa baybayon ba? May kauban ko kini nga batanong babae. Ug tuwa ang mga pulis. Ilang kyato na ang inyong payag nga dito sa baybayon. Aron patyo ng mangtas ka ungo. Mamatay na yun din higayuna ang mangtas ka ungo. Purbida, tanak ka mo. At doon tagay kong payag sa baybayon. Sige na, Anton. Kapusan ako ining dakong pisi nga higos sa imo sakayan. Aron dili na ko makapanghasi kung mahimo na akong usa ka mangtas ka ungo. Pagdali. Hapit ako mahimo mangtas ka ungo. Pagdali. Itaw ng imong kamot dahil na. Ipataas ang imong kamot! Gawas niya! Kung ampo sa balawon! Kriminal nga mangkas ka ungo! Anton! Anak ko, taon in taon, no, Purbida! Gawas niya! Antonio! Gaw! Gaw Anton! Gawas niya, Gaw! Ano na? Anton! Anton, niya na sila! Gawas ka! Dili ka maalis ka pa! Bakit ako, Anton? Hindi ko musugot nga sila ang makapatay na ako! Dili ko maghimos pagpatay ni mo! Munti ka! Dili ko maghimo! Ang dili ka maapilong kay Gos mga bala sa pistolas na pulis! Dahil mo siya akong langgam! Wala siya! Lupad siya! Niyagis mo ka na! Alona! Balik! Magurong ta! Alona! Alona! Hala ka diha! Nahimo siyang tao! O si kagwapa nga batanong babae! Purbida! Gwapa niya, pagagwapa! Yung siya mangtas! Siya gina mangtas ka ungo! Siya gina mantas! Gaugo din sa lasag! Siya gina! Alona! Alona! Mahal ko! Alona! Alona! Adios, Anton. Mahal na ka. Kaya ko ko ikaw. Anton. Alona! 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 Mahal ko sa bikaw! Gigugma ko ikaw, Alona! Purbida! Patay na siya, Anton! Patay na ang mangtas nga ungo sa lasang! Ang butan na bata, malipay magdulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Og dini mga bata mga sama natapos ang aso ninyo ni Simanaw na nga naguluhan. Magtas nga ungo sa lasang dini lang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitanan dalit ka na to sa Arimen Drama! Ni tatay mo Recorded by Daily Pan.